Usahay mga partyoy, makaingon tagan pa yung kinabuhi. Nganong na mga dato, ug nganong naapod tang mga pobre. Kung nganong na mga amo, ug na mga sulugoon. Apan sa akong nakaagi, sa akong tibuok kinabuhi, nga paglayag sa pinakadako nga dagat, nga mao ang kalibutan. Narealize na ako nga dilian pa yung kinabuhi, kundi kinahanglan lang nato nga dawaton ug unsay naa sa ato karon ug pagpasalamat ang moabot sa ato buwan. Kay kanang nasinati nimo karon dili na kanunay, kay naay mas nindot pa aning kalibutana ug maotong kalibutana ang gisaad sa ato ang Ginoong Hesukristo. Mamusuko lang pirmi, partyoy, ayay og surrender, kay napakay kibuhi, napakay pakaon.